Hey guys, what's up? It's Angela. Welcome to another vlog. Today is January 20, 2019. 2019 akong giingon pag last vlog. Feel ako 2018 gihapon. Anyway, karon kay sinulog na and naka-decide inyong beshycake. Wait lang, murag hugaw kang lens. So, naka-decide ko, I changed my mind. Nga mulaag na lang ko karon kay sayang pod I can vlog. Pero sa lagay ngayon po ay umuulan. Kasalukuyang umuulan, pero hindi mag-uol. Wow, hindi mag-uol. Magdatag payong and magdala ko og sa tawag ani. Saba sa gym. Magdala ko og waterproof nga bag. Palit ni namo sa katong Boracay perting mahala. So maani siya. So kung buhok karon kay same ra atong pag Friday pero half updo lang siya. Nya ako lang gi-curl gamay akong hair, akong diri side bangs nya further. Ako makeup karon kay since wala jud ko ka pangandam aning sinulog kay lagi wala ko'y plano unta mo laag sa gym. Bawion na lang nato sa makeup pero kibaw ko nga mawala rin siya tadtaod. Same makeup akong gibuhat dire glitter then kanang fake nga freckles yeah, nagpitchy na lang ko og makeup with ko na siya glitter di lang maklaro kayo. Pero naka-selfie na ako, so okay na ako. So, time check brought to you by. It is now 12:20 and ang plano kay mo adto sa mi ila si John J kay barkada na mo. Medyo reunion ni siya sa akong mga high school barkada. Hopefully naa si Monica og si Wayanet, Jemarie, Camille basta kompleto. Kay nice siya reunion pod. And after sa lafang, igoro mo lafang ba? After kay siguro mo adto mi og mango. I personally want to watch the parade kay wala lang murag you know nice siya nga murag bag-o siya nako karon nga dagko lako saman kit ko day no na nanguhi ti chim nagpatagad mao sa to siya karon no kay basig malobat ko wa pa ko kaabot dito adtuon na mo lobat na ni so I'll see you guys later. Hi! 1:50 PM na no and adong nami sa balay sa akong friend then dagaki kog daw okay ba ingani jud siguro ko dili ko mahimutang dili kompleto akong shit pero ang pinaka-importante kay nabilin akong napkin. TMI kay no? What's TMI? Too much information. You know, it's BPI? BPI yun sa Bank of the Philippine Islands. Stay. PNB. Pilipinas ba? First bag dahil akong gidala karon kay akong fanny pack, akong gamhanan nga fanny pack. Ang suja sad ani kay charan, phone, wet wipes, akong mini ring light, akong perfume. Ayun perfume na ako. Mabito ko kibaw nga nagada ko kon shades ko nga dag-o man kaayo. Gawan na di ay uni nga naman ko. Gawan gihapon. Gada ko pa yung di mag-uol. Then dire kay mga make-up, pang retouch. Sa kong second bag, medyo kong asa mag-overnight. Nagda ko ani para sa cam kay gaawan ba ya. Watay ka ilis ko magbasa ka dai. Extra share. Nagda po kong charger sa kong DSLR nya, charger pod and power bank from Oki. Okay. You wanna know what I brought? Ano sa'yo mo ganda? Mga naidadan sa mga babae. Daghan kay mga stuff. Nya ikaw. Me, I just brought my wallet, kalo, and a can-do attitude. Akong gipadaan niya ang katong festival kit nga among nakuha atong sa Happy Beach. Pero dili na ko gamito ni ilang string bag. May gani na sila waterproof nga pouch. Phone pouch. Ang face paint, syempre. Sakto ba na? Dili traffic. Cloak back ka naman! I'll be back if naanay ganap kay basig malobat na seg ko. Bye-bye! We are here pero dili ko sure sa to ila dapit kay nakalimot na ko murag 4 years ago akong last are diri dapita pero malakas yung kutob ko na ito na ta, let's go. Okay, so murag nakita na lang ko pa-feel na ko pero nangita pa ko ni John J. Hi John! Nakita na rin yun eh. Hi vlog! Lafang na ay. Lafang. Galing nga wala rasad. Sawadee ka! Ngayon, naabot na yan!
Okay guys, so update alas 5 na sa hapon anya murag wala na ako wala na ako nakachika sa mga ganap kay murag nalingaw na sad mi and then naa akong mga high school schoolmates. Hi guys. Introduce yourself guys. Hi guys, ako day si Jana Cabrera. Di man taday ko magpailag bayot oy pero akong magis man so gays ako. I belong. Ikaw dahil. Sawadee ka! Ay, belated happy birthday niya. My name is Jay, so welcome to my party and hope you have fun. And I am looking for need nota. Pila man na ba? Pila man na ba? PM, masa kay PM dahil. PM J Tiro. Ikaw dahil next. Hello! Mga kapuso, kapamilya at mga subscribers, subscribe a lot cause I have money! Bella Gatchalian at Ella Gatchalian at Bella Gatchalian! Subscribe! Back to you guys! 1, 2, 3, go! You're back! Wala ba ito kibaw sa kumbuhaton dere murag sila ra akong nag-take over sila sa akong vlog ganiha. So maano siya ato wait lang, what siya ni-focus? Ato siya i-play. Okay, so ako na sa vlog in behalf of Angela. So Vlog take over! yeah, vlog takeover. So guys, welcome. Hi! Hi! It's Senor. It's Senor! Ito no? So yeah, I have the follow mo, Angela Morales. Happy birthday! Yeah, so I have also the friends of... Yes, and ako mga graduating friends sad ako sang gi-invite right now. Hi! I also have my sister's friends. Yes. Yeah, there, my sister. Okay, subscribe mo Angela Morales nga vlog. Okay. So my lolo there. And lastly, the most important person of my life, my grandma. Welcome to Angela's vlog. Ako na nag-ibalik sa tag-iya because I don't know what to do with this vlog. Yes, nanay mga nag-maoy here. What you the maoy? Yes, so you're take over the vlog! Hi guys! Hoy, pit senior mga guys. Kanang naabi ay zoom na kayo. Lahap. Poy siya sa kamot. Kanang guys, kanang ako day si Jana Cabrera, friends mi ni Angela Morales pag high school sa CIT University mi nag-graduate. Then kabaw pa mo karon kay sinulog kay feel na kumurag wala mo kay baw na ta mo nga sinulog ron 2019. Ganahan kay ko kay pag sinulog sige kog simba. Ang na-memorize na jud nako kay Senor Santo Niño. Yes, it's in your Musicians. Kay kung taga Cebu mo, naka-familiar dyan mo, anak, makahanga ka mag-vlog. Take over na po mga kapamilya, Tagalog po tayo. Hashtag tita na si Angela! Kung sa umaga, umagang kay ganda. Kung sa hapon, hapon kay ganda. Mangitatag mga baby boys. Paano man na dahil? Welcome back to my channel! Channel 1! Pit Senor! Diba? Akala nyo, yun lang. Hi to the best friend to it. Nagpawi ko! Ano bumawi ko? Hi, I'm Chani. Wala mo ko Instagram, dai. Nice kayo siya ma-makeup. No joke. Kanang sa mga patay ra mo ko. Uy, pinawang Short sila yung Balmer. Ang last na mo nakita niya kay Kadong nag-chickser pa siya. Where's the Jason? Ni Chai Dilemma pa. Sa SM! Oh my God! Kamu pa doon nakasuot ato. Wala akong kasuot ato. Ayaw siya ang turo ko dahil paanda yata yun. Mag-games daw, me. Bitaw natin games. O sa games daw? Group na makadawat og 500. Bitsinyo! Pizza nyo!
ni mo day, unsa na siyang game. Harina siya dahil kasi siya harina dahil. Oy, dili man. Oy! Saya pa naman. Oh! Tena may darin! Okay, ready na. Pilihan ninyo ang pinakadagkog kamot ninyo. Para mataog og 500 pesos. Sponsored by our very own. Sige sila kayong linya, ako kibaw si Behitang mo. Linya sa bugas. Ano, di man mo mga pin. Kailangan na madaog. Ay, kailangan na madaog. Sige na, guys. Ang ganito na ninyo is one hand. One hand. I have the left and the right. Hold them tight, so lean and right. Left and softly. 1, 2, 3. Okay, guys, one hand. And again. Oy, anak. Uy, daghan sa guys. May malabot ako sa I'm sorry to announce kay tungod sa gupot nga date ako. Ay walay na consider nga daw. Pero ang group tama na kadaw kay ang group nila Shana. Pero na may gupot nga date ako. Tungod sa gupot nga date ako. Walay makadawa sa premyo. Kahit hindi dyan kami gano'n na sa gupot 500. Dili kami ang gano'n. Tungod na kadaw mo, hatagan mo 1,000 pesos. Kaya, ihatag ang 1,000 pesos. Congratulations, Team Jana. 1,000 pesos. Dahil nga namin, wala nakabantay, kinsay nakadaog. Ayaw ko. Kinsa organizer yan, Kinsa. Dagan yung harina. May premyo. Dahil 500 and dahil pili ka kang lawan. Nice to meet you guys. Dai, pati ka ang games, Dai. Nice to meet you ha. Wata ka daog. Kana malingan na oy. Usa na yung mga naong. Pero kung wala kang nakita, Usa na yung mga naong. Jit! Sabay namin ninyo sa mga gifts. Bye-bye. See you later. hi. Alam, Jel, wala man may makita dala kay Jel. I know, same. Bye-bye!
Hey guys, what's up? It's Angela. Welcome to another vlog. Today is January 27, 2019. Nakabihis inyong beshycake because mga tutag Toledo karon. Dadunta mo guys kay kuan daw. Today is Sunday. Kuan karon dito. Sinulog sa Toledo. Ang uyab sa kong best friend kay taga Toledo or naasalay parente sa Toledo. So that's why mga to sila and ilang gi-invite. Time check 9:39 AM and ang goal na to is maabot na dito after lunch or after lunch. Ang kuyog na ko kay si Wayanet, Neil, and napod iyang igagaw, we have siyang igagaw, yan na si Alfonso. Naapod dito si Boy actually, kay ni-post ko about nga moadto kog Toledo and then ni-reply siya sa akong post nga moadto sa daw siyang Toledo pero lahi among ganap or lahi among kuyog siya dito sa ambot asa dato arcade ambot asa to and then ako kay magtambay sa mi first sa Midwest Seafoods and Grill and then siguro ato na may magplano unsay plano lahi ang hairstyle na pod ni beshycake ni beshywa wala lang ambot lang ako kita na og gabi kanang thrifters guide sa TVN and then natoy usa ka comedian I don't know feel na ko murag siya to ang na-cover og solo ay kanang ni perform siya og solo ba yeah tong basta tong pututon so na siya outfit gisulog kahapon ingani and naganahan ko pigtails yan niya murag gi braid niya di man mo fly away akong braid so ako na lang siya giingana murag napulan ko ka ingana so mauna nag bucket hat na lang ko cute kaayo as in lakas maka bagets outfit of the day yeah in then yeah, my shirt is from Ukay Ukay. Yeah, akong shorts kay from kuan Next. Thank you. Next. Yeah, akong bucket hat kay Ukay Ukay po. Then akong earrings kay Rose Girl. Gilabuhan man gud siya nga sapatos. So, ang sole niya kay Chimoy. So, this is my outfit. Chim plata chim plata duaan ni chim no mo ani yung favorite nga duaan nya magduwa mi ani oy ilabay ni nako nya mutago ko kibaw na siya kung asak ang akong spot if mo tago. Loser, you're such a loser. Bitch, I'm here. You're such a loser. Naabot nami ata pero ang problema lang asa dapit ang Midwest. Layo pa eh. Alay. Hapit na. Asa din gibutang? Toledo City. Nanay ko an. Kasi na scramble rin no. Niam ka scramble. So naaman po yung parade di ay no nya excited ko kay amot lang. Iusa siguro din ako nga vlog katong pagsinulog yun kay wag ito na human kay mag knockout si ante. Suka siya sa car. Ayo. Diba niyon ko ang plano na muunta ato kay tanaw og mga parade nya wala hitabo. Ari na lang nato i-continue ang sayaw nila. Manatag sayaw nila. Na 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 lead. Dab. Na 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 na. Delay naman ang sinulog. Hinay siguro ang signal sa Toledo. Kay Karon pa naabot ang sinulog. Lulu, first time ni mo no? Nag-drive dire? First time na ko long drive yun. Nya di pa jud may sweeto dire oy palihog. Palihog lang. Palihog lang yun. Mo gyud dito giingon ni Waya nga i-close na ang kuan. Okay, nakasod ra mi kay nitoyok. Na ay duha or tulo ka road sirado. Bibo back. Asa man? Midwest. Kani? Mo na? May nakasuan. Murag maot na. Ala ay. Na ana good man, we are here. Na abot na good man. So, nakita namin ni Wayanet and kanang unya ko no kay na ako noy ko andere. Parit ba? Parit wala. Parit ka nang sinulog yun sa Cebu nga murag parit siya. Pero pa may nakaanhi. Gani. Mag-lunch kami. Nag-una naman sila daw. Lunch.
much. Yep. Thank you. Crave. Akong gi-crave. Tao na dyan siya shrimp. Sige na panghangyo na to. Kasi, Day, proud ka na ko, Day. Of course! Tulungan yung nakaon. Si Angela na nakarot sa ka-flutter. Bebo! Kana ganing group presentation pero individual ako. Yeah! Nga nawa sila nanayaw, Day. Naguwat ko dahil para mag-video. O sige, comment nimo sa ilang costume. Comment ka na sa Maktanday. Finish. Pilay score, pilay score. Pilay. Mapa sila ni Waya 7. Pumasayaw. Masaya, what's up? Nahangol ko og sayaw. Ay! Matamang ka! Asa mo gikan? Salamat. Day? Asa mo nag-gikan? Inamos na mi dire. Day. Asa day na yung giat to? Siya mo gato sa balay. Good. Day. Ano siya gikan ko nag-ino? Hi! Ala, nakita na. Ano pa sa vlog na Wala ngayon? ko, may tarong akong vlog day. Face! Ay. Musta naman mo ni Carmi? Huh? Chareng! Update di I know for 13 na. And wala pa 39 years. Wala pa gihapon. Si Angela nakatungtong nagsinulog sa Toledo. Karon pa yung karik tuloy. Okay, kabantay ko. Ni Ana siya, nakabantay ko sa tweet ni Angela. Ni Ana siya nga, mani na siya Toledo. Yung kabibo ba ni mo mani kag Toledo nga ako? Magkita, ta? Or siya nga dai. Ano dai? Char. Ito ay na pag hapon na human ang pare. Ila mo ay. Ako best friend, Oy! Ay! Nakita na may mag-birthday yung palihog lang! Muna siya nakailan ako! Ay, palihog lang! Oh my God! Siya nakailangan na abot kong yawa! Ikaw na ay first covered. Pamilya you know more na natin sayaw ni mo po Wala, at high school. yes. Memorize pa ka sa sayaw dai. Sige lang. Ayaw lang. Maayong gabi, amo kamong gimbitar sa Midwest Seafoods and Grill. Makita ninyo karon ang among mga presko nga mga display nga isda, pasayan, locos o napotay mga pork belly, chicken, chorizo o mo na ato mga product dire sa Midwest Seafoods and Grill. Amo kamong gimbitar nga pagbisita dire sa Midwest Seafoods and Grill nga nahimutang dire sa Toledo City sa may Loray 2. Sulayin ninyo amo ang mga produkto nga lutong bahay ra 100% among ikapasalig sa inyo nga satisfied yun mo sa among luto. Pwede mo magpatula sa atong presko nga isda sama ning tangigi mo na atong bar counter makita ninyo gimbitar pud kamo kung gusto mo mag chill kauban ang inyong mga barkada chat mo dire sa Midwest Seafoods and Grill mapalit ninyo ang nakalain-lain ato nga ilimnon kani nga ato nga dining which is native ni siya, native nga structure na nipa. Naputay extension dire sa pika side, kari nga air condition na to. Muad lang mi dire og 10% sa inyong total nga bill. Pwede sad mo na mo'y birthday, seminar o meeting ba sa companies. Pwede ra mo dire himuon na to ning function mo dawat sa mga function. Ya ang atong rate ani natay 2,000 pesos per 3 hours, first 3 hours. Then succeeding hours is 200 pesos. Every weekend, Friday and Saturday, natay acoustic band. Natay mo perform dire every Friday and Saturday dire sa atong stage. Mga mahalo ni atong mga isda.
Kani atong pasayan, presko panigikan sa pan, presko gini among nukot. Maorag yun ni dire sa Toledo nga chorizo nga pinakalami. Wanay lain pa. Nasa tay mga crabs dire. Gimbitar mo namo dire sa Midwest Seafoods and Grill. Bisita mo dire. Among ikapasalig nyo 100% satisfied yun mo sa inyong kaon dire. So ali na mo sa Toledo dire sa Zalora 2, ari na mo sa Midwest Seafoods and Grill. Barato, lami og presko pa jud.